Trip semifinals, ikaduha nga battle. Bracket B, Flip Trip, Lingog Gogo! Yo, salamat kayo sa tanang nadri karon. Isuportahan din ang Flip Trip every Friday. And this coming February 22, Friday lang yapon na. Finals na. And hope na lang yapon mo. Last nga battle, sa kuwang wala. Repen, for amigos sa Lingog para kay Dowlems. Bara ko pambara to, kung sa tingin mo puro patawa lamang ako, yun ang akala mo. Para lang daw kasi naglalaro, sukat ang mga linya na parang nagtatato. Shout out sa sponsors, Dowlems Whip Cups, Dowlems Ray-Ban, and Dowlems Better Than Ever t-shirt. Yo, sa kuwang to, Repen, Boys and Clan, we get Wangso! Tinurog na kita, umutak ka pa pala. Ngayon tapos ka sa akin, rapper na parang saba. At huwag ka mag-alala, hindi gaanong brutal. Paano ka naging rapper, magsalita ka ay utal. Yo, shout out, hip-hop t-shirt. We're going to go into sa... And by the way, ganyan nga battle, rematch, sagabot sila semifinals, wala tayo mabuhat, so call in there. Here's your take. Sino gusto mo na? So, 90 seconds para kay Vanlo. Hilom lang ha. Ay, Wangso pala. Hilom lang. Hoy, gago. Ayaw pag tinarantado. Basig ipakulata tika sa judges na to nga si Barumbado. Yo, kalaban na po na ako ng piste. Sa imong pagsukol sa ako, mura kag nisulod sa area of responsibility. Kaya akong mga bara, mura state of calamity. Sa kabulok sa animal, ang udong gimog spaghetti. Yo, Tibor, imong naong lapad, imong ilong lapad. Siguro pagpanganak sa imo, imong mama nagtuwad. Yo, Tibor, fuck you. Ikay Dowlems kay dawat limpyo. Balita na ko, nagtunto, nakagsigarilyo. Hoy, bulok pa ka kayo. Liman ka, ginamos ang iyang sudan, gibutang agtuyo. Yo, kaya sila Tibor, dato dyan sila. Nagunay siya tablet nga Android, cellphone nga Android. Ang nakadiferensya lang iyang wallpaper si John Lloyd. Inana dyan ay mong mainlove, mga Mongoloid. Yo, Tibor na aning-aning. Batang feeling, bayot na nakakrush kay Buying. Unya kung itugan di ka kay Ma'am Nining, napati lang iring, ginaluluan mo every morning. Yo, una banat para kay Dowlems. Yo, ipabukbok ko nimo kay Barumbado. Okay na nakol. Okay ikaw, ipabukbok tiga kay Pundol. Yo, first of all, nalang ko isulti sa inyo nga si Batas na ikanta nga bago. Kung kamo interesado, search nyo sa YouTube ang title, Mga Suwang Ina Nyo. Yo, Wangso, kumusta? Nagkita na punta. Gustong doa ikaw kay hawad mo abrig tinapa. Unya kung magibat na ka kiling tinapagikan sa kasyon, ayaw na lang. Eh kung nga ito ni chat sa imo ko ni Unay Duslak, kung kamong tanan ayaw mong paminaw kay basig kamong tanan mga syak. Kay kini bata, ako aning ibundak. Wangso ayaw nagpamakak. Katong pagkadaog na ko kay Kakin, ikaw akong pinakauna ni Pakpak. Yo, unya ingon pa ka, igsoon ming Dave. Oh, karon as si Dave. Oh, Dave. Kamong tanan paminaw mo, Dave, kinsa may igsoon? Si Wangso. Wala sila kadungog! Kisay Migson! Si Kuya Wangso. Yo, kanon, kamong tanan, kabalo na mo! Kamu na po na kong pangutanon! Kisay Migson ni Dave! Si Wangso! Yo, si Wangso, taga-pungokotso na! Palakpakin ninyo, bay! Ilang apelido, maligon! Utang ina na po na puyanan ng mga hapmon. Pwede ko mangutan na. Kinsa may asawa ning bata ah. Please lang po, dati man na kay katong naging si Mana. Si Anggot at si Ako, nangabuntis na.
stag ni siya. Time. Kaduang banat para kay Wangso. Hoy, gago. Hoy, Gugorilya, apelido ni mo Asidilya, ayaw nagdinay diha nga ikaw tong nangawat og manok ilag gula, ha? Yo, akong mga linya dagko kayog sagpa, kay nga no, baho siyag baba. Hinay kay mo smile, dili magpahalata, kay nga no, baho siyag baba. Ba't yun na lang kati ka, pero time sa, kay nga no, baho siyag baba. Magdungan tang tanan, kay nga no, baho siyag baba. Fuck you! Hoy, gago. Unsa man imong tirada? Pakatawa lang gyapon mga imong birada. Hoy, ang nangatawa imura pong mga puros barkada. Hoy, gago. Walay kwenta imong mga pakatawa. Bisag unsa pa nakahugaw imong mga linya, kaya nang laban sa sabong bar. Reta ko. Time. Kaduang banat para kay Dowlems. Yo, pagpangutan ng tamo ang inyong itubag suwang. Sa pagkataas, sa iyang baba ni Raymark Maligon, muga naog dili. Suwang! Sa pagkakapangit niya, iyang naong muga og as. Suwang! Yo, pili ko sa una, pigo kagon, ako indaogon. Tanan gisto niya ni mga sakit, ako lang dawaton. Kay pagalang mo daog ko ani nga battle, tanan akong buhaton. Kay kung mapildi ka ni, dapat imon lang dawaton. Kay sure na ko nga ako na ang madaogon. Gwapo kay kag pangalan, Raymark Maligon. Pagkano na, ikaw usa na ka dingdong nga akong kaunon. Hoy, suwangon! Inyong apelido, maligno. Ayaw nagdinay nga ikaw itong nangawat sa DDM atong niaging bagyo. Yo, katong nangawat ko sa DDM, pila ka pa, di mo nakuha nga papel. Kabalo ko, ni Puyo, ganit pagkakutsok, kay naibog kay Pitsibil. Hey, shut the fuck! Yo, ingon mo ang poor amigos, walay pulos digay sa kalibutan. Kaya ang pinakagay nga no, gagumpo digay sa Montevista kay ang boysin kan. Usa ka doon, isultihan ako ang tanan. Nga kining bata, wala na naguna-una sa iyang kadaogan. Kaya ako mga linya, pangbitigan, tuwag ako og impyerno pagkasunod ako ng imuhang kadlukan. Yo, last na ne, nalang ko idugang. Si Raymark, kapit na buang kay nitaas kag kalit iyang suwang. Yo, nitaas iyang suwang kay wala gitagong alaga. Muna ginatawag ko gaba. Time. Katulong banat para kay Wangso. Yo, kung sultian na tong gaba, ikaw ray nagaba. Tanawa iyang ilong, murag baki nga naghapa. Ikaw, Tibor, nanimaho na kagasite. Hoy, si Percibil, dili taga Pro 8, kundi taga Pro City. Yo. Mong tira na may rhyme. Pero dili ba ni mo time na ma-discover ka sa showtime? Kato gahapon, kita na ko sa lodge, kaya bayot anak siya, pretty short time. Yo, Tibor, tumay nga hunggog. Ay, pag umanaw istorya, siya agad ay maglapada. Ang ilong ni Tibor, lapad! Ang naong ni Tibor, lapad! Siguro ang bilat sa iyang mama, lapad! Ah, lapad manay mo! Lapad din na mo! Yo, tawago ko inyong bagyong Pablo, bungkag inyong balay. Kung mabungkag man kayo inyong balay, tawagan lang yung papa nga usa ka panday. Hoy, imong naong oh, mura purman inyong puding. Gabiin na karon basigwa pa na imo gitugway inyong kanding. Tibor, imong naong perte jud kalapad. Kay nga daw, senior nga lapad imong ginam gabiin daw. Yo, 10 seconds ade. Yo, usa na ko ni mahuman ay mapili ning kalaban. Ug usa ni mahuman ang tanan. Ban! Pagsulat-sulat na daan! Time. Last banat para kay Dowlems. Yo, kining country, dili na ko kayo seryoson kay basig galit ka kag paninood. Halok-lok ko gamay kay basig sumbok ko sumpa pangatanod. Bukas tinood lang, wala dyan ko nagbinuang. Kini ako mga linya, mugang sili, pagti kahalang. Ikaw ay si katubang, kay makabad trip yung naong. Kasi di na ko minaykan, matuok na ko na imong suwang. Uy, hilang! So, kay ikaw, usa ka kakahugaw dito sa kalibutan. You're only a waste. Usa ka buka ka man ng balay dito sa Montevista. Dr. Andres. Ako isa kalaos, kaya nakapildi og welterweight. Juan Manuel Marquez. Yo, wala sila napakpakay, wala sila kasabot ato. Ikaw
Ikaw, bisag ka no sa palpak juga kayo. Kaliman ka, sob ka kaignan niya. First time niya nakita og toothpick, gihimo niya ang pangingog mo. Yo, ikaw, pagtigil mo kamaot. Tungod sa imong kamaot, naalaan ti kag lubot. Yo, mong, ayaw na pagsukol-sukol. Kung sa Tagalog pa, wala ka nang magagating. Kay ikaw, usa ka kang mga unay og sagbot. Kanding, ikatong nag-eskwela pa ni Sag Nacional, sige ka sa og ambak, jumping, busa, ay nagulata nga padugoon pa na ko na imong ilang diya, nose bleeding. Yo, flip trip, lingog ko nga itong mga battle, oh! Dali, Rani. Dito ako boto, online explanation. Dowlims. Dowlims. Katora. Sakwa lang si Dowlims. 1, 2, 3, Dowlims yun. Una sa tanan, salamat ko sa pag-invite. Akong boto, overall, Dowlims. Finals to, Dowlems versus Wangso, lingog-gog sa ato! Wantala! So, ang boto, 5-0 para kay Dowlems! And, Gwen, kung makaulat-ulat mo, gusto mo dyan show ano? Dayo? Battle Dayo? Nabunturan versus Mungkayo, gusto mo? Gusto! Sunod na.